and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Unsa pa man kay lawas niyang iliho kung siya na lang usadong. Pasagdi, aron niya matilawan ang kapait sa kinabuhi nga way mamas kiliran. Asa man ka siyang dapita mo, Istar? Ay na nag-okay tama, kaya dili ko gusto magsika niya noon og adto-adto dito. Ha? Dili tay mahimong muduaw, day? Pasag di na lang gud ko ma. O pasag di kung ako nalay mo doaw ni mo dinhi matagkaron og unya. Kay mao gani maglain sad ko, kay gusto na kong away makabalda sa akong pagtuon. Huwata na lang gud nga ako mo uli din ninyo. Pwedeng masal ka? Abi ni mo, Amaya. Ingon sad anang akong pagtuo ka ni Adto. Abi na kong nindot ra kaayo ang feeling ko. We're free as a bird. Kana yung way makabalda na ako sa bisan unsa nga gusto na akong buhaton. Pero kung may mga higayon nga, ako rang bation ang sakit nga, kamingaw sa usa ka daddy ug usa ka mommy. Kay na-feel ako nga, pagkawa day lami nga tuas sila layo. Gibati gyud nako ang dakong kasina sa imong kahimtang nga naimama nimo nga nagpangga og maayo. Concern. Kanunay ang andam sa pagpanalipod. Maayo nang mahibaw ka nga gibati nako ang dakong karbo nga nahimong tapik sa imong mama. Tungod kinatilawan ako ni Mami Dalia ang pagmahal nga angay ipahinungod sa usa ka anak. Maong dili ko gusto nga masakitan siya. Ita, lain-lain man tag pagbati. Naibaw ko nga nung ingon ana ang gibuhian nimong rason. Giharian magud ang imong utok ron sa tugbaw gid kaayo nga ambisyon. Naamo gud mo ang pagtuo nga ang kwarta mas bililhon kaysa gugma sa inahan, Damon Amaya. ta na ning istorya habi. Mag-ilis pa ko. Sundan sa nako siya, kadiyot. Nag-action magtupo og balik ang sungay ni Amaya. Ako gigisakitan nga nagtanaw sa reaction ni Mami Dalia sa iyong sinultihan. Lami ang sagbaon, uy. Oh, Mao gani tinuod, my love. Gihimo niya way buot si Mami Dalia nga igo lang in taon nga may pahiyom o gilaw sa iyang mga tinubagan. mao ginay sagad nimong makita og madungog sa usa ka anak. Nga naang dakong pagtuo nga mabuhi na siya nga siyara. Feeling makabarog na sa kaugalingon niyang mga tiil. Kay naanay trabaho. Wa na'y pamatasan. Sa insayuno na lang pasakit ang inahan. Bilib lang gid ko sa pagkaligon gid ni Mami Dalia, my love. Aw uuy. Kay kung dili pa. Dugin na nang bibiya ining kalibutana. Makamaulang yung muda si mama sa mga bugat nga pagsuway. Nga masugatan niya. Sa sinugdan, imo siyang makita nga mupaaga sa iyang mga luha. Pero siya ngadto-ngadto, madarataw niya og am-am ang iyang kaugalingon. Maayon tagmaparehas ko ni Mami nga magpabilin gyung ligon, my love. Nak. Nak. Karon ka na di ay mo biya. Oh. Unsa pa may akong dugayan nga nanam ko nakit ang kapuy-an. Diin dili na ko maglisod sa pagbiyahe sa akong trabahoan o eskwelahan. Dawatan ning akong tinikom o para na kay makamit. Daghan di ka kwarta. Kuan, dili kayo na dako na, pero makatabang na nimo. Unya, amo na kang ihatod. Ay, dili oy, ayan na. Why usa ninyo nga mohatod nako? Ako ray mo adto. Magpatabang na unya akong kuya sa pagpangitaw og akong kasakyan kana ako mapakyaw para makarga na ko ni akong mga gamit. Unsa naman ko na? Ay, mao na niya. Pahitay ko akong makargahan sa akong mga butang bi. Kinahanglan pa ba na ikang mangita og laing kargahan nga naman akong pick up diha? Dili ko mo gamit ana. Nga naman. Karon ka na balang maniglain ako? Bugat ang akong rason.
Unsa man? Dili ko gusto nga dunay usa ninyo makatultol kung asa ko mahimutang. Ma? Kain man ka. Wala siya, Maya. Ang sama na nangit ato siya nimo. Ma? Ma? Mommy? Mommy, ngano ka? Wa. Baila ka lang ko ninyo. Basag nilang sa ko. Dare, terus paling tubig lang. Hindi minahan. Ah, salamat, tita. Ambi, tita, be. Ma, imlaning tubig, ha? Love, ako na. Ma, sige na. Imna na ni. Salamat, nak. Love? Kanidot sa akong gibati, agitawag ko ni mo. Anak, Mommy. Kabahin ka na sa akong kinabuhi, Aisa. Nga asawa ka na sa akong anak. Maong may katungod ko nga mo isip ni mo nga akong anak. Salamat, Mommy. Salamat kit kayo. Promise, dili di ka pahilakon. Ako kang mahalon. Hoy! Ikaw may ganang masuko? Ikaw din na? Oo, ikaw sana. Yan o, kung naabot ka din he. Unya, nagtanga ka pa nga milabang. Nga wagid sa huna-huna. Na nga, hapit na hinon kumamong. Mayo gani kay, okay kayo nga mikupot ang brake sa akong sakyanan. Asa man ka? Wa kay labot. Oh. Asa man tong kanahan? Pagkalaagan ba? Abi na kong bisunod. May kituan na. Asa ka to paingon? Nga dinhi magyud makaaki ining dapita. Tinuod yun nga, wa ko sa kuna-una ganihang. Wa ko sa nauna nga milabang. Kaya ako una-una to aragyo ni Jeff. Hain naman yung kasiya. Iya kong gituman ay ang giingon nga. Taod-taod yun may dili magkita. Pero, magpakita pag yung siya na ako. O dili na. Ha? Murag mahog naman ko ini nga chismoso ate, no? Pero mo ginay nahitabo ganina. Mao nga, nagkahuna-hunagi kong kapit din sa inyo. Kaya nabalaka ko nga, lahion niya nga istorya ang maabot nimo og ni Jared. Pastilan. Si Tawin, nagtanga nga milabang sa daan? As kag kuya, wala ginako. May nalagani kay abti kay ko naka-break. Gisinggitan pa kus maldita. Mauna. May tukar na sa bagyang kamaldita. Te, Dong, iyan naman sa ming gibiyaan. unsa te? Gipakalitan ko pananghid nga mag-boarding house kuno siya. Kay permi lang siyang malate tungod sa traffic. Pero wa magpahatod kay wa kuno siya gusto nga. Naay usa namo nga mahibaw kun hain siya magsaka. Kay dili siya gusto nga naay mamisita niya. Unsa? Wa gi gustong magpahigot na akong anak, Roy. Buot-buot na lamang gyud siya gud kuno siyang buhaton. Wa magibali niya kung unsay bation nga kahingawa siyang inahan. Nabali sila si Aisa, no? Tinuod na. Karon, mas grabe na hinuon ang akong kaluoy ni Aisa. Tungod sa kabuutan nga iyang ipakita nako. Gusto kang makatultul sa gipoy ani Amaya? Kaayo dong. Dili mahimong dili ko mahibaw kung hain siyang dapita mahimutang. Tungod kay dili ko makatug. Dili ko magmalinawon. Ayaw kag-ul, ate. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!